Aba daw sir, naku naman na ito nga bantay lang tindahan. Oo, bantay kay tindahan. Pagkatapos mo panlaba, pagkatapos mo paghugas, tapos maglilimpyo kay CR, manunubong katak mga baboy, manunubong katak mga manok. Katima mo ito mga trabaho nimo, bantay ka ng tindahan. Mo pa yun takon kakarawat ako yan ito na akon a-applyan nga trabaho. Wala pagada mga kon bantayin tindahan. Mopay. Mopay. Oy, Oy sir, ano? ma-apply akong trabaho. Tindero. Sakto lang na. Nako ako din namimili nga ako yung bantay yung tindahan. Sakto lang nimo pagkani. May dakula, butay nga interview. Ano interview sir? Ano man nga sumulod ka, trabaho. Magtitiro ka kunta sir kay plano na akong pumalitin truck. Amo jud maupay, amo jud kayo nit mga trabahador. Nga kinahanglan magterok para hit kinabubuhason. Wow. Sige. Karawat ka na yan na. Yan ang adlaw, karawat ko na ikaw. Kinahanglan magtitigan ka na yung trabaho yan na. Sa ano man sir, pero man ito na akong sildo. Ay pag kinabarakat sildo kay akong sildo, maupay ako magsildo hit ako mga trabahador. Bale, iti mo sildo, binulan. Oo. Iti mo bulan, 1.5. 1.5. Oo, 1.5 iti mo bulan. Mag-ano tayong trabaho din niya akon. Di ka nakukurian. Okay to. Bale, stayin ka din Ay salamat din nak maguli-uli ha amon karayo. Pero, kwarto na mo, kakaturugan, may plite. Damat kwarto ko nga na. May plite. Pero man, Pag 500 bulan. ay okay lang ito. Yan ang. Tapos, dili ka sakop kaon. Pero ay pag kinabara ka, kay may dakuli na kantin. Pwede ka nila umutang. Ay salamat din nak makapangalayo. Ano man, matigang kaya ng trabaho na. Oo, interesado ako magkapalitin truck. Sige, tara. Kaya papakita ko mo tatrabahoon, matigang ganayon niya na. Oh, sige. Tara. Dali, kibis ka magagtika nga aga pa. Ade. Aba daw sir, naku naman na ito nga bantay lang tindahan. Oo, bantay kay tindahan. Pagkatapos mo panlaba, pagkatapos mo paghugas, tapos maglilimpyo kay CR, manunubong katak mga baboy, manunubong katak mga manok. Katima mo ito mga trabaho nimo, bantay ka ng tindahan. Amo ito ting trabaho. Kay Ada nga piste ka. Maka din ako. sakto na ito kay may maabot ko niyan na sa katrak ka bugas. Ikaw matbantay tindahan dito. Sige. Maka din ako sir. Oo. Dili ko na klase obya nga ako nakuha nga trabador. Aba daw nga piste ya. Punakot nga bantay lang tindahan. Turguon man nga ako din Piste ya. Wag gabay, buro. Mauli ako.